Hi mga listeners and everybody one, ladies and boys, ania ang response ni Elijah sa confession ni Lucky nga Forever Love. O ang title sa confession ni Elijah, To My Baby Girl, Lucky. Baby girl, I don't know how to start this. I am thankful that our colleagues sent me this link to me. Even Anne emailed me. Dili na ko tayo pa inaani na pamaagi pero wala ko ilaing choice kundi ang umasend o confession diri aron mapabot na ako sa imuha kong gibate. I'm sorry. I'm sorry for being an a-hole. I'm sorry if I caused you so much pain. I'm sorry if I was a coward to tell you how I felt. I was just too afraid to tell you about my feelings because I thought if it's not going to work out, I might lose you. And it will happen. And I'm now suffering the consequences. You've been so good to me since from the start. Dili kalisod palanggaon, baby girl. Kay nana si mohan tanan. Tanan nga gusto o magustuhan sa mga lalaki. I was blessed kay I got to know you. Dagan galing gaingon nga swerte ay ko nimo og tama sila. Pero giusikan nako tanan. Ug tanang pagmahay gibati nako karon. Baby girl, sukad pa sa una, gipangga na ta ka. Nitalaw lang gid ko. Kay nahadlo kay ko nga mawala ka sa kuha. Nahadlo ko nga basin og atong itry unya dili mag-workout mo palayo na noon ka sa kuha og kabalo ko nga dili nako kaya. Nahadlo kay ko katong panahon nga nakakita na tagtrabaho. Kay dili na takuyog. Nahadlo kay ko kay basin makita kag lain nga kasuot. Basin ay manguyab nimo. Nakailan ako si Ann. Nakita na ko imong personality siya. Wala na ko tuyoa nga na-fall ko. Naay mga pagduduha pero ni-go ko kay abi na ko o kay rantanan. Butan siya. Jolly kay siya kauban. Komportable pod kayo siya. Oo, pwede ko niyo i-judge pero kabalo ko sa kong kaugalingon nga gipangga pod na ako siyan. Pero dili lang yun ako kaya kalimtan ka, baby girl. Abi na huwag nawala na akong feelings di animo. But without me knowing ani samot di ay. Katong panahon nga nikalit kag wala nagparamdam sa kuha. Grabe na kayo kong kadlo ka to. Og thankful kay ko kay Ann nga ginasabot ko niya. Ginapagitan ako kong feelings sa imuha pinaagi sa akong mga lihok pero dili jud nako kayang isulti. Sorry kayo, baby girl. Og katong nanglaag ta sa Palawan, that's the most memorable in my life. That's the happiest moment I had. I'm sorry kung nilagpas ko sa kong limitasyon. Pero happy kay ko ato. At the same time na guilty ko. Katong nibalik na ta, I thought I made the right choice. Ang mag-propose kay Ann. Pero wala ko kabalo nga moda ito ang pinakamali nga desisyon. Ngadto ko nakarealize tanan, baby girl. Katong ni Bia na ka. Ngadto na ako na-realize kung unsa ka sa akong kinabuhi. Kung unsa ta ka love. Kung unsa ka kaimportante sa kuha. It was hellish without you. I know it was unfair to Ann. But I chose to tell her everything and broke up with her. Kabalo ko kung saan ang damage nga akong na-cause. Kabalo ko nga napasakitan ako sa taman. Kabalo ko nga sala to nako tanan. Pero mas gipili nako itong isulti siya tanan. Kay dili ko gusto nga mas mulala pa ang sitwasyon kung makasalmi. Kay kabalo ko nga unfair kayo sa iya ha. Nga siya ako makauban pero ikaw ang ginasinggit sa kondughan. I've been looking for you, baby girl. I was miserable. Even until now. Mura na kong mabuang. Gahangyo og taman si mong parents, giatubang na ko sila. Nasumbagan pa ko si mong kuya pero gikaya na ko tanan. Kabalo ko kung sa kadakong damage ako nabuhat. Kabalo kong nakarman ako.
Bisan kinsa na akong gipangutana, basinay nakabalo kung asa ka. Sige kog message nimo. Namasin ko permi nga mo reply ka. Kada adlaw ko muadto sa inyo ha, maglantaw ko sa iyong balay, mamasin nga mo gawas ka. Pero wala jud. Wala jud ka. Dili ta ko ma-blame. Gago ko. Gago ko sa tanan gago. Og lipay kay ko sa dihang daghan nag-chat sa kuha about aning imong confession. At the same time nakila ko. Mas naglagot ko sa akong kagalingon. Pagkabalo nako nga naa tay anak. Grabe na akong hilaka. Bisan karon nga nag-type ko. Dugay ra kay nako nga pangandoy nga makabuo og pamilya sa imuha pero nitalaw lang yun ko. Baby girl, kabalo kong dili ko deserve nimo. Pero can I be a father to our daughter? Pwede ba natong ibalik kung unsa ta dati? But this time, wala na ikahadlok. Andam na kong isugalan tanan. Please, pakita na sa kuha. Please, balik na. Please, pakita ako sa tong anak. Please, please, ako anak ka. Please, pasaylo ako. Andam na ko, baby girl. Andam na ko nga mo padayon sa kinabuhi kauban ka o atong anak. Please, pwede ba nga hatagan na itong kompleto nga pamilya atong anak? I know nga ginabuhat ni mo ang tanan mapadako lang atong anak. Pero pwede ba nga hatagan ko ni mo chance nga makauban ko nimo sa pagpadako o pagatiman siya? Can we let go our past and start to create new memories and begin a new journey? Please, maloy ka. Mabuang na jud ko og dili ka magpakita sa ako ha. Niadto ko sa inyo ha. Nakaistorya na ako imong family. Gisultihan ako sila nga nag-confess ka nga rin. O gi-confirm nila tanan. Pero niana sila nga imong desisyon ang matuman. So please, baby girl. Dili nita ka baby girl. Kay naan ako'y bagong baby girl. Pero ayaw ka bala ka. I love you, gihapon kayo. Sukad pa sa una. Walay nagbago. Ni samot pa noon. Magulat ko baby girl, bahalag dugay basta pakita asa ko ah. If I have another choice, dili unta na ako ipaagi dere. Pero wala ko'y kontak ni mo. Maong namasin na lang ko dere. I love you so much. I love you still, and I always will. Tuan, I know that I was too unfair to you. I know that I caused you so much pain and embarrassment. I'm so sorry. Kabalo kong dili enough ang sorry na ako. Pero I think I made the right decision. Thank you so much for loving and for understanding me way back then. Please know that I did love you. Pero nilabaw lang yun ang love kay Lucky. Thank you for forgiving me bisan dili na ako deserve. I'm so sorry. I am happy to know that you have found the right one for you. Have a happy life. Ngari lang kutob. And Lucky, my baby girl, I'll be waiting. Ladies and boys, mga listeners and everybody one, mao kana ang response ni Elijah sa confession ni Lucky. O garon mga listeners and everybody one na ladies and boys, ania ang confession ni Anna sa story nilang Lucky o Elijah. Hi, this is Anne of Lucky's confession. Below is the link of the confession. My colleague sent this link to me and said it's familiar to her. And after I read the story, I know I am the Anne she was referring to. I've met Elijah when I was at my worst. I was broken at the time. Gihatag na ko ang tanan sa kong ex, but I ended up broken. I met him at the school where we were assigned.
Since siya ang kadol na kong edad, kaya ang uban teacher na kauban na mo kay mga idara na. Siya ako nasultian sa kong drama sa kinabuhi. We became close. Ganahan ko sa iya. Perfect kay siya. He always told me that I reminded him of someone. As time goes by, he courted me. I was happy back then. I couldn't believe that he was into me. The familiar happiness filled me. Sa courting stage na mo, mas nailhan ako si Elijah. He's sweet, loving, and kind. Ginistoryahan po ko niya about sa iyang best friend na si Lucky. And I could tell na they were really good friends. Open-minded ko nga pagkatao, moong ginasabot na ko siya na. I finally met Lucky during that time Elijah proposed to me. She's sweet, I can tell. But I was not able to get a chance to talk to her. Kaya nanakit man siya dayon nga muli na. So kada naging kami ni Elijah, happy kay me. Pero mo lang gihapon, dili jud mawala si Lucky sa mong storya. He was really worried katong time nga wala na naga-reply si Lucky siya. Siguro sa uban nga girlfriend, masuko na. But I chose to understand. Kay nagkaila o nagkasod na sila daan sa wala pa ko niabot sa kinabuhi ni Elijah. So I told him nga bisitahon niya si Lucky. Wala ra po nagdugay, kuyog-kuyog na namo si Lucky. We became good friends. No wonder nga nung inato ka-worried si Elijah. Lucky was very kind, sweet, and adorable. Like, seriously, kung uban siguro ato kay maglagot na sa kasuod ni Lucky ug Elijah, but not me. Ganahan po ko kay Lucky. Kanang magkuyog mintulo, manlaag, dili gusto si Elijah na ma-OP si Lucky. Sabot rapod ko. Pero si Lucky ang modistansya. Mahatagan lamig alone moment ni Elijah. Then one time, long weekend to, nagkisinabot mi nga mag-overnight sa usa ka beach resort. Kami rantulo, pero hugyaw kay mi. Anang pagagabi nagkuha mig room para tulganan. To my shock, naga-insist si Lucky na maglain siya room. Bisag dili gusto si Elijah pero wala na siya nabuhat kaya nagbayad jud si Lucky para makakuha og lahi na room. Dili jud na ako makalimtan na gabi. I was trying to initiate to do the thing. Kabalo na mo kung unsa to. But I failed. Elijah declined my offer. Really? Na-offend ko ato. Naulaw ko kayo. But as what Elijah said, dako siya girespeto sa kuha. The next day, na-convince na jud namo si Lucky na mag-isa may room. Maong pagagabi kami ang nagtapad ni Lucky sa bed. O niya sa sofa si Elijah natulog. Our relationship went well. I respected their friendship as Lucky respected our relationship. Then one day, nag-decide ko na dawato ng offer sa kong mama na papason ko dito sa Australia bisag 2 years lang. Gikan ko broken family. Nanay laing pamilya kong mama o papa. So nag-consult ko kay Elijah. Ni okay raman siya sa mautong ni go ko. LDR. Lisod siya pero gipaning kamutan namo nga makaya namo. Pero may nga video call. Kabalo ko sa mga whereabouts ni Elijah. Bisan ka ng mga laag nila ni Lucky. Kabalo ko. Pero naikaisa wala ko gaduda sila. Happy kay ko ato nga time nga nibalik na ko Pinas. Kay finally, after 2 years makauban na nakog balik si Elijah. Wala ko kabalo nga sa akong pagbalik, mag-propose na day siya. So wala ako nagpa-cute-cute oy. I said yes. Kana pa akong balibaran nga Elijah is an ideal man. Pang-husband material kayo. Pero napansin ako kadugayan na bothered kayo siya. Kung pangutanong ako siya kung na ba siya problema mo ingon na siya wala. Woman's instinct. I knew back then that something's off. Until one day, worried kay siya kay dili daw makontak si Lucky. Wala siya mahimutang. Anto niabot og 1 week na wala na yun nag-contact si Lucky. Even me nag-all pagayo. Sumoto nga nakadecide me na doon silang balay. Ang mama ni Lucky ang nitubang sa mua.
Og maodyod ning nakaparealize ako ang giingon sa mama ni Lucky. Elijah, kabaw kong unsa mo kasuod ni Lucky. Pero muhangyo lang ko nimo nga ato na lang ihatag sa iya ang kalinaw. Basag daay na siya. Nilakaw na siya. Gusto niyang magpakalayo. Palihog lang. Basag dahi siya. At that time na-realize na ako nga naipagbati si Lucky kay Elijah. Iso ka nag-propose si Elijah ni distansya na si Lucky sa mua. Wala na kay siyang nag-message. Nasakitan ko. Pero gisabot na ako and thankful kay ko kay Lucky kay nag-sacrifice siya sa iyang happiness. Pero sa kada ato, murag nawala sa kaugalingon si Elijah. Usahay masakpan ako siya nga maghilak. Nagahubog siya. Na-worried ko at the same time bothered kay dili na palahubog si Elijah. Og we were in the middle of our wedding's preparation. Duha na lang kabulan og tunga ikasal nami. Pero wala na ko agwanta tong time nga murag na out of place na ko. Realization hits me. Nahurot ng tanan pagsabot na ako kay 1 week ko niyang wala gitagad. Naglagot ko. At the same time nasakitan ako kay murag easy ra kayo kay Elijah nga pasagdan ko. Giyadto na ko siya sila ha. Anto may shocked, naabtan ako siya nga tulog. Tinimaho na iyang kwarto gilimnon. Ako siyang gipukaw pero wala jud siya ning mata. Nagkuri-kuri ko dito. Nakita na ko iyang cellphone. Akong gikuha. Pagtanaw na ko nga lowbat pero napay isa ka cellphone akong nakitaan. Nakilakay ko kay ang wallpaper kay silang duha ni Lucky nga naa silang duha sa bangka. They look so happy together. Og unsa po'y nakaon nako nga akong gi-open iyang cellphone. May gali kay walay password. Gipangbasa na akong messages from Messenger to Twitter. Sakit kaayo ko mga nabasa. Ang lalaki nga akong pakaslan nagbeg og taman siyang best friend nga dili siya biyaan. Kay dili niya kaya. Pero ako hilaka. Sakit kayo. Tanga kay ko para dili to nako mapansin tanan. Confident kay ko nga ako asya. Ang sakit lang kay hapit na mo ang kasal. Nigawas ko siyang kwarto na naayang mama sa sala. Gistorya ko niya. Moto kong gituganan. Naulaw pati ang mama ni Elijah. Pati ang family. Nagsorry sila. Ginahangyo nila sa kuha na mag-istorya sa migtarong. So ni okay ko. Namasin ko nga ma-okay pa mi. Pero mas nahugno ko sa dihang nag-istorya namin ni Elijah. Ituganan ko niya nga naay nahitabo silahan ni Lucky. Nga love kaayo niya si Lucky. Di rin siya kaingon kay basin daw dili mag-workout. Basin magubay lang friendship. Mawala noon daw si Lucky siya. Nagsorry siya taman sa kuha. Wala ko kabalon sa kong buhaton. Sakit kayo. Naulaw pa ko kay wala na ikasal na madayon. Of course, dili na ko ipagpilitan akong self sa taong dili ko enough. Pero wala gyapon ko gipasagdan ni Elijah. Giyatubang niya akong papa og mga relatives na nga siya sorry. Bisag sakit, bisag ulaw, gidawat na ako. And the last thing I remembered is we parted ways. But before we parted ways, I made peace with him. I chose to forgive him kay dili ko gusto nga mag-move on ko nga naapay dalang bagahe. Mas lisod na. I flew back here in Australia. I'm now getting married and expecting a baby. To Lucky, please know that I'm not mad at you. Disappointed maybe. Pero never ko nasakon mo. Pero okay na ko. I'm sorry. Kung kabalo lang ko si mong gibati, mas pilion na akong friend na lang mi ni Elijah. Lucky, please pakita na siya. Wala kabalo kung unsa siya ka miserable katong nibiya ka na wala nagpahibalo. Even until now, he's still looking for you. Og sa nahibalaan ako si mong confession, please give him a chance to be a father to your daughter. Ayaw hulata na molahin ang tanan. Maloy ka niya.
Thank you by the way for choosing our happiness over yours. Pero dili jud kami ang para sa isa't isa. As of now, I am healed. Maybe that's God's way para makita pud nako ang para sa kuha. I still have connections with him, and the least I can do for him is to inform him this confession of yours. Be happy, Lucky, and God bless. Ladies and boys, everybody mga listeners, mao kana ang confession ni Ann para kang Lucky o Elijah.